pag-ibig parang Coca-Cola, minsan zero, minsan sakto. Pero pag ako nagmahal, ikaw lang mismo, wala nang kasalo. Wow! Ang gugma, sama ra ni sa ulan na kung wala kay dala payong nga ikaw ra gihapon ang magantos og masakitan. Di ba umibig nang hindi nasasaktan? Pwede bang Ang gugma nimo murag ubo, bahalag ulaw ipabuto basta kay proud ko nimo. bukas man ang binigay, di mawawala? Gugma nimo murag kugon, nabisan og lampason, mutubo gihapon. Isang katulad mo ay di na dapat pa. Si Crush murag parcel, kung dili nimo bet pwede pa i-cancel.